Hi guys, good morning. Karon di ay kay sayo kayo may migikan padung sa Cebu City kay nagkasinabot mi sa akong mga kauban nga manglaag guys. Pag-abot di ay namog Naga City guys kay ni naog sa mi, ni hapit sa mi og Jabi kay mag-breakfast sa mi. So ubay-ubay mi karon guys. Mas maayo ning manglaag ta guys, puno gyud ang ato ang tiyan kay bahalag sige tag pusing-pusing og pa-picture basta dili ta bation og gutom. Namahaw pa mi guys sa Jollibee. Nakapart na sila dulo. Oo, nilang pagkaon chicken. Abot nag-order ni Mila. Peace and order. Peace and order. Gamong order, wala pa naabot. Hi. Hi. My vlog. Elsie. Art og si Connie. Couples couples goal. Twinning kay sila oy. Happy ko na si Art Con. Paabot kami sa order. Papanabot ang order. Nag-pick up na si Kuya Amay sa mo ang order. Mao ni among order corned beef. Pareha may og order ni Kuya Amay. Pero coffee lang ni ako Ang Kuya Amay kay pineapple juice. Paghuman sa tuang pamahaw guys, ni padayon nata sa tuang biyahe kay layo-layo para bata og adtuan. Nalipay mi sa panahon guys kay pag-abot na mo diri dapit sa Cebu City, wala ay ulan. So maayo untag magpadayon ni guys nga dili lang sa siya mo ulan. Naa di ay tani agi dinhi sa SRP. Unya kani nga to ang malabyan guys nga dapit sa wala. Kini bitaw na itunggoy-tunggoy kung nakakita mo guys. Mauni siya ang SM Seaside. Unya, unahan aning SM Seaside guys kay mauna man ang entrada padung sa Sisilex, padung dito sa Cordova. Kung moagi taan ng Sisilex, unya, naaman may mga kauban nga wala pa gyud intaw nakaagi anang Sisilex, nihangyo sila nga kung mahimo, moagi sa kuno mi anang Sisilex. Ug para mag-granted ang ilahang wish nga moagi jud kunog Sisilex guys, ato agid ning giagi ang Sisilex. So karon padung nagyud ta sa entrance. So mauni ang dagway sa Sisilex diri sa Cebu City guys. Mauni siya guys ang karsada nga nagdugtong dito padung sa Cordova Cebu. So ang taga Cordova Cebu kung maari sila og Cebu City, diri na sila moagi kay laktod naman kaayo. Unya ang taga Cebu City pod or gikan diri sa south nga kung mobiyahe pod sila labi nag moadto og airport, diri pod sila mangagi. So mao ni siya guys ang gustong makita sa kuang mga kauban kay wala pa gyud sila nakaagi diri sukad na sukad. Mangrove gani. Protection sa isda ko diay. Protection na sa kuan, bagyo. Para sa bagyo. Ay, aeroplano. Cebu Pacific. Yung na. Cebu nyin lagi nga pagkakupirito first. Na-surprise me guys kay naay aeroplano may kalit o guho sa amo ang ibabaw. Unya karon di ay guys kay naa may toll fee, bayad sa tao toll fee. Unya inighuman ani guys mulibot na punta, bayad na punta og toll fee. Sige lang tag bayad-bayad ani guys kay mao may ilahang tuyo.
Pag human day natog bayad sa toll fee, padayon sa tadiha sa unahan unya. Dinhi nga iskina guys, dire ra pud ta mo U-turn kay para mubalik na pud ta sa tuang giagian. So kini siya nga area mao na gyud ni Cordova na gyud ni siya guys. Pabalik na di ay ta sa tuang giagian karon guys unya mobayad naman pud ta og toll fee. So ang bayad di ay sa toll fee ani guys kay 95 pesos. So, bali, duha ka 95 ang amo ang gibayran. 190 tanan. So, mao ni guys. As of this moment, ay guys, padung natamuga ka, unya mo agit ta sa Busay, Cebu City, kay diha sa ibabaw, diha tanan ang atuang laaganan. Sirao Garden. So, naana ta karon sa Sirao Garden. Cebu Little Amsterdam. So let's go inside. Lukat ta og ticket. Pwede na? Wala man gud ta dire sa una bay. Ito ang problem yan. Dili lagi dito lagi ta sa una. Kanaong hili-hili wala man gud na sa una. Kaniong mga balay-balay wala na. Bago naman ako. Da ma katumay atong natuan sa una. Ani ding tungura guys kay naglalis mi ni Kuya Amay nga diri na kuno mi sa una unya mo insist jud ko nga wa jud ko kaanhi kay makahinumdum pabaya ko sa kuang giarian. Nakaanhi mi guys sa Sirao pero dili ni nga area kay naa didto katong una namong nalabian nga area unya. Ang nahitabuan ni tuad dito ang tanan namong mga kauban. Kami ray naa dinhi kay unsaon ang parkinganan layo kaayo. So akong giapa si Kuya Amay sa iyahang giparkingan ug naabot ko dinhing dapita unya. Nagtuo ko nga ang kaning na ay sudlanan dinhi mao ang exit sa katong naa sa ibabaw ba nga una namong gilabyan. Sus kay lain man dai ni dire unya layo na magmubalik ko didto so dire na lang ko ni sulod kay katong naa didto karon ang akong mga kauban nakaadto naman ko didto guys unya dinhi wala pa ko kaanhi so nalingaw rasad ko dinhi kay daghan man kong nakitaan unya bisag nakabayad na ko og entrance atong una guys kay kini laging magbayad-bayad tauna niya pagka humagbayad akong giapa si Kuya Amay sa iyahang giparkingan unya ang ending wala dai ko didto nakasulod pero sige na laman kay nalipay sad ko nga nakasulod ko ani nga original gyud nga area sa Sirao Garden. Mubalik sa taas kay mubalhin ta sa usa ka area kay nakabayad na pud bata didto. So mao ni ang original nga Sirao Garden. Kana siya oh. Ha?
Nalubong na ang kamot, oh. Fingers na lay nahibilin. Ang kauban to, dito, oh. Pagakan na ta. Kay mo transfer ta sa Pikas. Unsa man ni silang duha, oy. Gadit-date man ni silang duha diri, oh. Nag-date-date. So guys, humanaman ta sa Sirao Garden. Ari na punta pa dong sa Tops. Kabagan? Mga pwesto, sa magtindahan, sa Touching house. parking. More parking slots available. Balay ko sa Skyline Garden. Nagtutog sa nila nila yung entrance. Oh, pwede mo diha man ni Udto, Balay Busay Restaurant. 45 bucks. 5,000. Abida mo dito sa ilang rats. sa ilang raj. Oh, makatungad naman. Kunti ka pag ilang service ni ko. Mas dami pag mo na ni top. Tops na. Curly Tops. Tops. Entrance 100. Okay. Okay. Lingit. Mana dia? Oh, dia. Ano, bumili ako nakita dyan. Maayo kay 100 ra ang entrance. Ha? Maayo kay 100 ra ang entrance. Yang lingkod 100 dong. Oh, see? I told you ang sisil. Nagbayad sa taog entrance diri tag 100 ang entrance para Tops. Dayon parking fee kay 50. Sorry, exempted guys. Senior guys. Senior citizen 80. 70 lang. Aw 70 di ay. Parking ticket sa parking building. 1 discounted. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Parking ticket versus entrance individual. Thank you. Thank you. So naabot na ta diri sa Tops. Let's go inside. So karon ay guys kay mo pila na ta sa entrance unya ako ang nabantayan nga ubay-ubay sad ang nanganhi guys, lain-lain og nationality ang akong nakit-an dinhi. So ikaduha ni nakong anhi guys kay sa una estudyante pa ko sa college, nakaanhi man mi pero dili pa ingon ani ka develop ang area. Simple pa ka ito sa una nga view deck nga among ang makit-an pero kani hingsamot kanindot unya naanay second floor. Ubay-ubay na pug masuruyan dinhi karon kay naa man po'y mga tindahan-tindahan o mga kananan nga naa pero mao lagi guys ingon nila medyo expensive sad. Naa na ta diri sa sulod guys, mao ni ang hitsura o sa sud sa Tops. Ay. Ang design sa ilahang building bakay unique gyud siya tan-awon pud. Dili siya common ang iyahang design. So diha sa second floor or murag naa po'y third floor man siguro anak guys kay nay mga tindahan ba nga pwede nimo palitan, mga coffee shop, mga restaurant na diha. Overlooking kaayo siya guys sa syudad sa Cebu. Sa una na hinumdum ko college pa ko. Diri may nag Christmas party pero dili ingon ani pa kay nindot naman karon ang sa una pag Christmas party namo kay kana pa man sila ong kaning naingana-ngana ba. Kana pa siya ang naa diri. So bag-o naman ni nga building o kani.
Ito tagit sa view niya sa naon. Samot na ikagabi nga ang mga suga. Di ko ka-imagine ana na day ka. Daghanan na day ang mga establishments ha. Cebu City alone lang. Kini di nga part guys, mauni ang akong giingon nga diri may nag Christmas party sa una, college pa ko. Pero ang kalainan kay sa una naa ni siya atop, unya karon open na gyud siya. Muhapit sa ata diri kay mutanaw ta sa ilang mga wines. Diri na sad mi sa unsa man ni pagbasa oy La Parisine Sky or La Parisine Sky. Ambot oy unsa una pagbasa. So dirita. So guys, nagbayad sa ta og entrance fee. Unya ang entrance fee ay diri kay 200 pesos per individual. Pero ang nakanindot lang pod guys, bisan mahal kay consumable man siya. So mauna nga akong mga kauban nag-istorya mi ni suggest sila nga diri na lang pod mi mag-lunch. So musulod na ta diri. Nanguan na mo, namili na mo, unsay inyong desisyon? Unsay desisyon? So, consumable siya, pwede ice cream, inyong kuanon, inyong orderon, o naa sila daghang lain-lain nga ice cream, o pwede pizza. So daghan kaayong wine mauni. Sa may imong nakitaan ba? Maghimutan nga ni sa tuwa. Daghan kay klase-klase nga wine. Butangan ni magdaghag sulod. O daghan pag sulod. Ganang lang siya dako nga area. Wine please. So mamili tag unsay atong i-consume aning atong entrance. Naaman may 400 na mo ni Kuya Amay. Unsay imo habay? Tamis kay na bay. Gamay kayo Kato. Kare bay o. Bay. Kare o. Nao, cinta. Ito pa o. Ano na croissant o. Croissant. Oh, nice ba ng croissant? John, ano ba o excess additional bayad? Oh. Okay. Oh, nice croissant. Dara ay croissant. Una lagi dalagit mo kan lagi mo. Napoy choco. Ano sa likod siguro? Kana siya mo chocolate. Duha ka croissant o usa ka pineapple bread ang amo ang napili guys og tag 150 nga soft drinks. Karon pa naluto ag ilahang pizza. Si Choy Ogi tulog na. Karon pa sila nakakaon. Kami humanami kaon nga busog nami. Kumusta naman kadiha linwa nimo nahurot? Tamis kaayo? May croissant.
Sinang nanit o di duka na ngit-ngit lang jud basta ari. So pwede diri sa gawas o sa terrace kay daghan kay hangin. Kana o. Wow, ka nice. Overlooking kaayo ang kuan diri. Mauni ang makita diri sa terrace sa La Parisienne. La Parisienne. Tops na siya, oh. Ha? Ha? Di nabusog na lagi ko. So guys, manaman taong pangaon. So, mo-proceed na ta sa tuang next destination. Mao ang Temple of Leia. Happy holidays, shoppers. The holiday magic continues at SM Stores. 20 ma'am. 20 by na 20. Ah, gaya tanong na niya. Ah, sige. 9 na mama, 9. Okay, thank you. So, nanatay bracelet. Abot na ta sa Temple of Leia, guys. Mauna ni, oh. So, guys, ang diri sa Temple of Leia, dako-dako sad kaay ni siya og ground. So, kung mahinomdom mo, dito man tagikan og tops, maumao sad ni nga dako sad kaayo og ground. Unya, naasad ni sila view deck. So, lain-lain ni sila og design sa ato ang mga naanhaan karon, pero mostly overlooking yun siya nga makita gihapon nato ang Cebu City. Katulo na di ay ninakong ari sa Temple of Leia, guys. Pilmero kaming duha ni Kuya Amay, unya ikaduha katong mga relatives ni Kuya Amay, unya ikatulo mauna ni karon. First time ko nakasaka diri. Kay close man ni pag-arena mo. Oh. Close ni pag-arena mo diri. Nice kayong pineapple nga kristal. Nao. Nindot kay siya tanawon sa personal ba kay gilak-gilak. Mga gagmay kayo ng mga tasa. Decoration lang sa corner. Bye, Temple of Leia. Is MC side na sad mi. Wala sa taog ko katog yung pinato 10,000 process. Dinhi kuno may mag-abot, guys, after 2 hours. Asa man sila?
Sumao to guys, nagsabot lang mi nga mag-abot mi aning usa ka lugar after 2 hours kay magbuwag-buwag man gyud mi guys kay lain-lain man mi gusto nga tan-awon diri sa sulod sa SM. So mao na nga mas maayo nang mag-iyahay og panglugpad og asa kay aron dili malangan og magkuyog-kuyog tanan. Mangita mig pet shop guys kay mamalit mi og biberon o goat's milk para sa amuang mga apo kay basig naa na say dili mo tutoy naa na ra batoy usa di mo tutoy basin iniguli na mo karon kay wala na to. So mangandam na lang midaan kay para patutuyo na lang nato sa biberon kuan nato i-bottle feed nato. Kita na gyud tag Pet Express guys o diri tamananaw kung naabay battle diri kay milk feed nato ang ato ang mga kuan ero mga puppies nato ba. Nakapalit gyud mi guys sa moang gipangita unya padong napunta karon sa National Bookstore kay naay paliton si Kuya Amay. Samtang naglibot-libot sad ko guys na ako'y nakit-an nga word finder nang hinumdum ko nga naa di ako'y tagaan ani. Sumao nga ako ang gipalit guys. May na lang malingaw ang akong tagaan ani. Barato ra sad ni guys. Mangita na taog para panihapon guys kay early tama ni hapon ron kay aron makasayo na mi og pauli kay nagpaabot pa to akong mga apo. So diri ta sa silong kay naa dinhi ang kananan. Check na to na by dimsum dinhi. Abot na amo ang order guys. Ganina raming nagpaabot. 20 to 25 minutes na tong paabot. So guys, nakagawas na di ay ta sa SMC side. Unya karon padung nagyud ta mo pauli guys. Thank you for watching. Bye-bye.